Usa isda? Dilin telingan ay. Dilin telingan. Ha? Ina ko to. Ulian. Diligi ka nay. Buran. Ulian? Ulian dili day. Ulian na isda. Ulian sa presyo. Jaga mo kasi ng isda good. Lagi. Kamu masukat anak ko. Kana na piling kilo na de. 160. Kuan ko na day kana upat ka mo. Okay na. Upat. 360 lang. Nagko. Kini nga ni. Ginaon na ni balance. Nalang kay cheese te. Wala mo ko na. Cheese oh. Asak na na day. Sara. Langan ka. Kulang gamay. Kulang sa kaguhit. Okay mga chip, nagkapalit na ta og isda mga chip. Kini is ulingan ni siya mga chip. So 1 kilo ang atong napalit mga chip. So tulo ka buok sa usa ka kilo mga chip. So sige mga chip, ato na ning sugdan mga chip. So mga chip, ang atong unahon ay mga chip, ato sang hugasan ang kining ulingan. Wa nato sa himbis ug hasang. Sige mga chip. So ang atong ingredients mga chip, natay ahos, bombay, kamatis, sili, bell pepper ni, luya,
iba. Ya kining dahonan. So atong mga pangtimpla na to asin o kining atong secret ingredients mga chip. So diara mga chip, init na ang atong lutuanan mga chip. So butangan na nato og oil mga chip. Ang first na tong buhaton mga chip is magisa ta mga chip. So as usual mga chip, ahos then bombay mga chip. A few moments later.
chip. So, dali ang isda. So mga chip, ato na ning timplahan mga chip. So ang una butangan nato og asin. Yang sunod ani mga chip. Kining secret ingredients nato mga chip. Ya kining black pepper mga chip. Mananing black pepper mga chip, kining sibuyas dahonan mga chip, sibuyas dahonan unya sili. Ulang na to daghan na og sili kay ang atong mga bata mag-chip dili mo higop sa sabaw kung halang. So gigamay lang nato ang sili. Nya mga chip kining iba mga chip o ang bell pepper giawahitan ning iba mga chip kay tungod dali ra ni siya malata mo nang ato ni siyang giawahi mga chip. So mga chip, ato sang pabugalon mga chip. After ani mabugal mga chip, luto na ni siya mga chip. A few moments later. So bukal na mga chip. So atong tilawan mga chip, kung sakto ba timpla mga chip. Okay mga chip. Perfect mga chip. Kalami sa sabaw. So okay mga chip. Mga na ta mga chip. Maniudto na ta mga chip. But before mga maniudto mga chip, please like, share, and subscribe my YouTube channel, Kusinirong Parak. Thank you for watching mga chip.